kita lagi. Kita naman yung tungkir. Oh, siya. Sabi ko, Yo solo quiero que trabaje. Ya, no hay. Sige na pag-inis ka na yun. Kuha na bahay niya. Ato, napirahan. Naskandal ako. Yung naskandal. Ayaw na ako. Sige na niya. Ayaw na. Ah, es verdad. Banner. Okay. So good. Yo, good. Ilang minutes na? Ha? 3 na. Or 3? Ako naman. Pa. Nasa naman yung kumita ka na. Ano mo yung kumita? Buwan na. Buwan na ba? Buwan na. Ikaw, ayaw lagi. Ayaw lagi. Oh, kita ya. Kita ayaw mo rin. Wala ba yung panglap? Oo. Kita.